مغنس سينا عنا غاري سسرين فاقاري داها داها ناولا اتنو ينا طاري يومد مسلمة كونا يا مراري بسكو فريطا مالا حكو مالين فعلاما انكو سكونا نانا ياري من مقارا عان سكونا مدريدا نرقو بيكي وكي وكا بايا باعان وكا كايكو ديوانا جساري وكا اكو انا نادري دوم كبنا دينا باسا تولينا حدوكو Dalagin ang Diyos, July 20, 2014. Assalamualaikum. So, hapit naman ay mahuman po ng July. Kalinaw Mindanao, maayong adlaw Iligan, maayong adlaw Lanao, maayong adlaw Mindanao, maayong adlaw Pilipinas, maayong adlaw sa tanan nga nagsunod niya itong programa ang Mindalinaw diri sa radio station RMNDXIC ug nagsunod usab sa nagsunod kanato sa Houston maing adlaw kanatong tanawon kini inyong alaga ug higala sa kahanginan Pastor Rio Montesilio nakig-uban kami niyo sulod sa 30 minutos niya itong programa ang Mindalinaw ang tingog alang sa Mindanao ug ang tingog alang sa Kalinaw ang Mindanao People's Caucus na ato nga opisina sa Davao ug usab diri sa Lanao del Norte na ato sa 089 Muhammad Street Kauswagan Lanao del Norte. Ang Mindanao People's Caucus kini usa ka organisasyon nga ginalangkuban sa mga kaigsoona nato nga mga lumad Moro Kristiyanos nga nagapangita sa tinuod nga kalinaw ug kalambuan sa atong dapit ug sa atong katawhan dinhi sa Mindanao. Ani ana usab kita giguban kaninyo ning atong programa ang Mindalinaw ang tingog alang sa kalinaw ug ang tingog alang sa Mindanao. Sa medyo tanan dinatar tungod kay medyo man po damlog-damlog ang dalan na iuban nga mga portion sa dalan nga basa. So kung atong katanaon ibis magpaspas unta ta mag ginahanglan na mag hinay ta sa atong pagmaniho tuhod kay mas lisod kaayo kung makaengkwentro ta og mga aksidente sa kadalanan. So mas atong gitaming kamutan nga safety ta kaysa kana nagdali-dali ta nga pagnipa nila ibis nagkadali-dali nagkabali-bali na hinoon. So siguro na atay mga daghan na mga activities ni ining maong kining semana huna murag na atay dako nga kining buluhaton sa interfaith dialogue diri sa kuan diri sa kining murag-ari na siya paghimuon dinhi sa Ilina Tower in ang interfaith dialogue adunay paghimuon nga kining usa ka activity kabahin sa comprehensive agreement na Bang Samoro nga kita sa ingon nga usab ako kauban sakop sa interfaith diri sa Lanao del Norte kauban sa pakigdait ang atong giimbitar ang mga member sa peace panel sa gobyerno ug sa IMILF nga direkta nga makigistorya ngadto sa atong mga lideres atong mga pangulo sa kasimbahanan nga kaming magwapo magundang direkta gikan sa ilahang mga baba harun nga atong mga kini makapangutana ang atong mga pangulo sa mga kasimbahanan ritso gid ngadto sa member sa peace panel kung unsa gid ning mahitungod sa isbutanan sa comprehensive undabang Samoro comprehensive agreement undabang Samoro kini nga tawag og CAB og unsa pud ang update sa nagapadayon nga negotiation nga gi pahigayon sa atong gobyerno kauban usab sa kining mga sakop sa IMILF nga nagigpirma kanila sa pipila na kakasabutan alang sa pagpangita og tinud-anay nga kalinaw dinhi sa atong isla sa Mindanao. So og usab di ay dinay paghimuon nga kanang interfaith prayer pod nga anha interfaith prayer rally for Gaza. So nakasinati man tapod og gera dinhi at upong nakita ang kining
lugar sa Gaza dito sa Israel, ang duda po sila yung mga problema dito sa kagubot. So ug mga adlaw dunay pahigayon nga relief for Gaza's, Gaza karon ug mga adlaw alas 4 padulong sa alas 6 sa kahapon adto ni siya ipahigayon sa in issue IIT nga ingon pa sa organizer niini akong amigo, akong kauban po sa buhat alang sa pagpangita sa kalina sa Professor Giovanni Caballero sa IPDM na after sa maong activity sa paghimuon na Interfaith Prayer Rally for Gaza, adunay giandam usab na iftar nga ilahang panihapon pag-break sa puasa ug mang adlaw. So akong gihangyo po itong atong mga partner katong kining nagatiguha po na makatabang man siguro sa pag-ampo alang sa kalinaw usab sa Jerusalem o kaha sa dapit sa Israel o kaha particularly sa mga katawahan dito sa Gaza, kining siguro magtapok na dito aron nga atong mag-ampo ta alang sa pag-angkon usab og kasulbaran sa kagubot nga nasinati sa mga dapit. Dili lang kay kita mo hinaning kamot na mag-ampo lang ta sa atong lugar unyang uban nga mga dapit adunay mga kagubot nga nasinati. So ato na siyang kining suportahan ang atong iampo na ang lugar usab sa Israel, lugar sa dapit sa Jerusalem o kaha dito sa lugar dapit sa Gaza o what we call as the Holy Land, makasinati gid unta og tinud-anay nga kalinaw. So sama usab nato dinhi, nalipay ta nga hinay-hinay sa una dili kita magkaabot, dili kita magkasinultianay, apan nagpasalamat lang ta kay tungod sa mga paningkamot sa atong mga lideres na kining na kabut lagi nato ang kanang kaming ginatawag nato biblisyo sa pagsubang sa ginapangandoy nato nga kalinaw dinhi sa Mindanao. So hopefully wala na'y problema nga makita at ang nilabay ng mga simana nakasinati taong mga medyo breakdown sa negotiation, upon ang kaalam sa atong peace panel, particularly kang sa atong chairman sa BTC, sa Bangsamoro Transition Commission na si Iqbal, sa dihang nakita nila na doon ay problema tali sa kaming draft sa BTC Bangsamoro Bicycle, nag-sulat nila nagtuusab sa kining Bangsamoro Bicycle ang proposed Bicycle na ginakoreksyonan sa Malacanang. Ilang nakitaan nga wala gini sa magtagbo, so ang ilang gihimo ilahan ang gi-elevate na to sa panel level ang maong paghisgot sa mga problema unya atong nakita na nadtong termino na semana sa bulan sa Hulyo ang panel sa gobyerno o sa kining imaylet ang nagtagbo gini dito sa kining Kuala Lumpur, Malaysia ron sa paghimo o mga workshop. Dili na ito negotiation kundi workshop o unsaon nila na mag-abot yung mga kining nagkalain-lain ng mga panghuna-huna o decisions o mga linya sa kining didasulat nila na draft sa Bangsamoro Basic Law haron na isubmitar na kini nila sa Kongreso. Magkasinabot it will be fully supported by both panel of the Government of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front. Pasalamat po ba ko sa ating mga tigpaninaw na pag naakul mga kitan na mga amigo unya may ni sila na nagpasalamat sila kay nabunggan kanila diha sa kahanginan ilabi na sa paghisbot sa kinihisbutanan sa kalina din sa ating area o region sa Lanao o sa area sa Mindanao. Now, ako apod lang po nga kining gidawat na ako ang dako nga hagit para usab makahatag ta og maayong information ngadto sa mga katawhan. Ug usab ato pod gigamit ang ato ang kining mga connections dito sa taas, dito sa military, dito sa Imayle para nga makahatag gid ta sa insaktong mga kining hisbutanan, insakto nga mga paghitabo ngadto sa atong mga katawhan. So medyo siya gibusod nga trabaho, particularly kay duha na ni siya ka adlaw akong gibunita na ay Merkulis na ay kaming Sabad na ay Domingo, pero ato lang yung itaming kamutan na kaming
mahatag nato ngadto sa katawhan ang tinud-anay gyud nga impormasyon ilabi na sa hisgutanan nagapadayon nga hisgutanan sa pagsinulti o kahusay o kalina dinhi sa atong lugar sa Mindanao. Naa may mga problema nga nakita nato pero di pud ta mo tutok ni anang maunga mga problema. So before dai ta mo padayon akong basahon ni usa ka kining artikulo nga gisulat diha sa kining Mindanao sa Mindanao usab kauban nato ni siya nga nagatutok sa problema dinhi sa peace and order sa Mindanao. So Malaybalay City Mindanao 19 of July Bukidman's bid for civil painting capital of the world selves. So international artists and musicians from Palaambig tribes Rohingya Waway Saway said that they are hoping to put Bukidman world map to art, particularly through civil painting and music. Saway told Pinayalan Steward 2014 radio program on BXDB EM Saturday that if given enough attention and art and music will be the flag carrier of the province. This will give honor to the province, especially if artists and musicians perform abroad. It will put Bukidman on the world map, he added. Sawal said inclusive and convergent effort will make it possible for the province to ride on arts and music to attract tourists, which he noted is a driver for development. Local artists have been giving to many of the province the soil painting capital of the world this year, but deferred the bid due to lack of funds. He said, as of now, we cannot implement it. The dream to make Bukidman as the soil painting capital of the world is still there, but we are not yet ready. We will wait for the right time, he added. So I said that only a few were able to take part in workshop to make the province the global soil painting capital because preparation for the bid were not included in the local government budget this year. At least 5,000 soil painting duplicate Bukidman sculpture are aimed to create for the bid to achieve such state workshop promotion. Soil as a medium has been started since April 2013. The series of soil painting workshop were set as a prelude to the soil painting festival this year as part of the Bukidman Centennial Celebration on September 2014. Sawal, one of the pioneers of the soil painting in the province, said earlier they envisioned soil painting to be showcased not only in museum and art exhibit but also in government and non-government offices, business establishment, and even in every home in the province. He told the Pinayalan Radio program that for soil painting to become inclusive, the different sectors must be involved and must contribute painting. But Sawal, who was included as member of the Centennial Cultural Art Committee, admitted that they failed to give massive awareness about the soil painting, another reason they deferred the bid. Soil painting, he said, does away with expensive art material. Let us make soil painting as flag bearer of Bukidman culture so that everything else will follow. Para ang farmers mabuhi, so farmers will survive. Ang magtanom o gabii o kape mabuhi, so that taro and coffee farmers will survive, Sawal said in an earlier interview. It was in 1993 when Sawal, together with a fellow artist Tating Soliba and Igay B, while doing clay painting, thought of using soil instead. Soil, one of our most important natural resources, come in different colors, said Palaambig visual and music artist Marcelino Balugto Nicosia. He added that soil may be colored brown, black, gray, red, maroon, and orange, yellow, sky blue-like, or green, depending on the depth of the source. So, isulat ni siya ni Walter Balani. So, kung nakita ni siya na maayo po kayo na mainggan niyo nato ang ating mga kabataan diha sa nga mahiligon, ang mga kabataan nato nga mahiligon diha sa pagpinta, sa pag-adapt ni ini, kay instead of magpalita og mga mahal kaayong na mga kining pintal, atong gamiton kana lamang indigenous kaayong materialis na naa sa atong palibot ang yuta. So dinay
usaka usa siguro ingon si kining Dato Vic Sawal ang ilahang kining dato dito kay pangulo dito sa Talaandig nga tribo sa kining dito sa Bukidnon na kining naay ang ilang kuan ang ilahang balig usa ka kalpik kunong yuta sa dihang gihimo na siya nga pintal na siya dito sa usa ka canvas dunay usa ka kalpik na human mapinta ang gwapo kaayong kining pagpinta o gwapo kaayong kining painting nihali ni siya 120,000 pesos. So ang uban nahali ng 25,000, depende lang sa kining kahaniti sa mupinta ni ini, pero kini siya ang pinaka-unique na pamaagi tungod kay naghimo sila og kini nagsulat sila ni ini pinaagi lamang sa paggamit og yuta nga maoy gagamito nila sa ilahang mga paintings. So pagkadayon ako basahon pagbalik tong joint statement nga gi sulat sa GPH sa nima ulit negotiating panel nga gisulat kan gipost kini kani adtong July 11, 2014, member of the Government of the Philippines and Moro Islamic Liberation Front negotiating panel to the end of the special meeting on the draft Bangsa Moro Basic Law on a positive note. The panel during the four-day meeting discussed the content of the draft Bangsa Moro Basic Law as submitted by the Bangsa Moro Transition Commission or BTC and reviewed by the legal team of the Office of the President. They achieved modest progress on identified consensus language in the light of the signed agreement. They resolved to continue working together to come up with a mutual acceptable draft Bangsa Moro Basic Law. The meeting provided the panel the opportunity to clarify misperceptions and affirm the intent and sincerity of the parties to abide by the signed agreement. They agreed to continue discussion on specific concern in Manila within the next few days. They recognize the importance of this discussion in order to ensure that the draft law would be submitted to the Congress as soon possible time. The meeting was held after the BTC, the agency mandate the draft Bangsa Moro Basic Law, issued a resolution elevating to the panel for clarification and resolution the outstanding issue on the draft Basic Law. Member of the BTC as well as the International Contact Group were present to observe the discussion. The meeting was hosted and facilitated by His Excellence Tingku Dato Ab Ghaffar Tingku Muhammad and the Malaysian facilitators for the peace negotiation. The panel thanked the public for their continued support towards the common objective of bringing a just resolution to the conflict in Mindanao. So kining pasalamatan sigun sa akong ginaingon kay doon na may mga problema nga nakita sa unahan, pero mapasalamatan ta ng mga membro sa atong peace panel ang igmat po siya na nireponde sa kining maong nga mga problema. Sabi na po yung mga panghitabo unta nga mahitabo sa ground, pero nalitay po ko sa ato ang mga membro sa local monitoring team, kauban sa atong international monitoring team, mga member sa local monitoring team, particularly katong dito sa Lanao del Sur, member sa CCCH, o usab member sa adyag sa pag-resolve sa maong mga problema sa kining madali nga pamaagi. So i-open lang din nato ang atong linya kung sigun sa akong ginaingon kinahanglan din ta og coordination para makalikay ta sa mga dagko nga mga panghitabo. Atong tinguhaon nga mga problema nga atong masinati atong sulbaron diha sa lamisa dili didto sa paggamit og bala. So wala na kita yung oras kung mananilit na kaninyo ang magaingan na ang kasabutan alang sa kalinaw sa Mindanao, kini naghatag ka natong kasiguruan na ang kagubot sa Mindanao, kini aduna na'y kasulbaran. Ug akong gihangyo ang tanan na kini atong suportahan aron ang tinudanay nga kalinaw kalambuan ato nang maangkon pinaagi sa pagsuportar nato sa kasabutan sa kalinaw. Atong suportahan ang peace process, atong suportahan ang comprehensive agreement on the Bangsa Moro, ug alang sa kalinaw kining inyong higala sa kanginan Pastor Rio Montesillo. Manamilit na kami nyo nini atong programa, ang Mindalinaw, ang tingog alang sa Kalinaw, ang tingog alang sa Mindanao, sa sunod na Domingo, ala una, inidya, hangtod sa alas 2 sa kahapunan, nag-usab sa Merkulis, alas 7 inidya, hangtod sa alas 8 sa kagabion, mag-uban-uban na usab kita, sa samang istasyon, ang Diyos, magpanalangin ka natong tanan.
Ang Dalina. Ang programa nga gidumala ug gihatod sa inyo ha sa Mindanao, Timorese Cavite, usa ka pundok nga nagalihok alang sa katawhang lumad, Moro ug Kristiyano. Mindanao, tinuod sa Mindanao, tinuod sa Mindanao. Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1. Itanya, pagkalit si Planet Fighting of Southern Philippines, ang Pilipinan! At Toto! Divine of Truth! At Tante! Ang Pilip sa Kamatura! From the Point of Truth! Hindi ko nabiliya! Nagpilip ang Kamatura at sa Kalkanan! Nakasama sa natin lugar sa kahayag ng Pilipinas! Sa mga Pilipinas!